So karon panahon na labi na karon kay Valentine's Day na. Matod pa sa statistic nga survey makaigsunan nga every Valentine's Day fully booked jud ang tanang hotel o hotel. Ang pangutana nga ba fully booked man? Unsa di ay ning Valentine's Day? Di ba? Unsa din ning Valentine's Day? Nganong ma-fully booked man ang hotel o motel? Na di po kapingon nga mga ba nag-asawa kay mga ba nag-asawa nga mga legal na manay mga panimalay. Unsa di ay nang nag-fully booked ya? Sa ato pa makayon ka posible nga mga manggiuyab na or mga secret lovers mga kaigsunan. Nga naman nga mapulibok, unsa di ay ning Valentine's Day? Is it for the Lord? Is it for, kining Christian activities or festival? I don't think so. This is really a demonic festival makaigsunan. Nga naman, kay may arroz ang flesh, lust of the